Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga itong tulumanon sa kahanginan si on A, Kati Kisses on Air o ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza asam tarong adlaw ang higala. Pizza 7, no? Pizza 7 na niining bulan sa Hulyo. No, padayon na ta mga higala no sa ato ang mga pagpangalagad niining kamutuhon, no? Bino, ato di ay nga timbayaon usab ug mayong mudto atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, sa atong station manager, si Father Rama Ata, ingon manusab ang atong mga igsoon nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa atong nga pagsibya. Of course, ang akong mga kaubang pari diri sa Diocese of Dumaguete, of course, ang ato ang mga Episcopal Vicars, no? Si Monsignor Monsieur Bohol, no? Kung sumusta na, no? Magiging manusab ang tanan, no? Magtanan nato nga mga kaigsuunan nga mga nangalagad. Ilaban na ngayon ako mga classmates, no? Dili gina nato kalimtan mahigala ang akong mga classmates, no? Sila si Padre Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz, ug si Padre Dami Ramis. Kumusta na, no? Naginaot kita mga higala nga ana kitang tanan sa Kapiskang Panglawas. Sabi no, arita mga higala sa ato nga sa ato nga kining CBCP News, no? Balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Sabi no, Obispo sa Lawag, Bishop Renato Mayugba, nagkanayon, no? Green energy must not come at expenses of poor. Kan mo gani mga higala, no? Nakaingon ang atong talahorong obispo dito sa Lawag tungod lagi na ining gitukod karon dito nga offshore wind farm, no? Offshore wind farm project nga diin kung adto ibutang dito sa adto na ibutang sa dagat. Unya ang problema kay maapektuhan ang ato ang mga mananagat, no? Diha dapit ang problema. Sumuna nga nasayran kini sa ato nga talahorong obispo dito si Bishop Renato Mayugba muna nga nahangyo po din taon ng atong talahorong obispo dito nga kung mahimo doon na magani tay mga ingon niya nga mga kalambuan siguruhon po din taon nga dili mapiktuhan ang atong mga ginagmayng taon nga mga mananagat kaya usab po din taon ila panginabuhi kung apektado na usab kayo ang ilahang pagpanagat. Balita mga higala gikan sa Vatican. Matud pa ang mga SVD missionaries, no, sa ilahang panagtikom usab dito sa Neme Rome Neme Rome na ni kuan usab ni uyon ni ining bag-o karon nga pangawagan sa atong talahorong obis sa atong talahorong Santo Papa kining kabahin sa synodality, no? Muna nga niingon ang mga kanang atong mga igsuon nga mga SVD o Societe Verbi Domini, no? Societe Verbi Domini, no? Sa ito pa SVD, Society of the Divine Word, nga ilang paningkamutan yun nga ang ilahang mga synodal leadership, ang synodal leadership ilang yun nga mapatigbabaw sa ilahang usab nga mga ministeryo. Mao kadto mahigala no, balitang simbahano ni ining kamuntuhon. Abi nung padayon ta sa ato nga mga pagpangalagad, arita mahigala sa ato nga unsa man July 7, no? Atong Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon mao si kining Blessed Ralph Milner, no? Blessed Ralph Milner, usa kini siya ka English martyr o sa ato pa taga England, taga Stockton, Hampshire. Unya convert kini siya o nahimo kini siya nga aided priest, nahimo kini siya nga matud pa usa ka martir, no? Kay doon naman gyud panahon nga tong gilutos bitaw ang simbahang Katoliko dito sa England panahon ni kini ni King Henry VIII nga gipangdakop in taon ang mga Katoliko unya gipang
gipang deport, gipang silutan sa kamatayon ug daghan pa. No muna nga kini si Blessed Ralph Milner iyang gitabangan ang mga Katoliko, iyang gitabangan ang mga kining mga Katoliko dito, mga kaparian. O sa diyang nasakpan siya, gi-execute in town kini siya, no, gibitay dito sa Winchester, England, no, ingon ni ana, no. So ingon ni ana ang mga nahiaguman, no, nga mga kalisdanan usab sa mga nahauna kanato nga diin pinaagi sa ilahang dugo nga martir, ilang napalambo, no, ilang na matud pa napalambo nga matud pa sa pagtuong ka Kristohanon sa ilahang lugar. Okay? Hala, no, atay kita padayon ta karon mga higala sa kumusta naman mo dinha, no? Padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad, no? Ang atong gibiyaan nga topic ni atong nakalabayng adlaw kabahin kini sa teaching authority of the church, no? Teaching authority of the church. So, sa ako na ginaingon mga higala, no, ang katungod sa pagpanudlo, no? Ang katungod sa pagpanudlo gisugdan gyud kini ni Kristo mismo. Unya gipasa ngadto sa mga apostoles ni Kristo ang pagpanudlo gipasa niya ngadto sa iyang mga apostoles, ug ang mga apostoles usab ila pong gipasa ngadto sa ilahang mga disipulo. O ang mga disipulo usab nila katong gitawag og mga apostolic fathers gipasa usab sa mga kanang church fathers, no, kining mga apologists, mga tigpangalipon sa pagtuo, mga kining gitawag og polemicists ug mga theologians nga ilang gikambat ang mga heresies, no, like Gnosticism. Usa na ni ana mao ang pinakailado gyud kaayo, mao kini si San Ireneo sa Leon, no, sila si Tertullian ug daghan pa nga extensively wrote in Latin. Unya paghuman padayon gihapon ang pagpanudlo sa simbahan, ang magisterium, no, ang mga catechetical schools niadtong panahon sa niadtong 200 to 300 AD, no, funded by Clement of Alexandria and Origen, synthesizing theology with Greek philosophy. Kaya ang Greek philosophy sila si Plato, Aristotle, kanang may mga prinsipyo man sila nga gisagop sa kining simbahang Katoliko, no? Mo magani nga ang mga seminarista, ang first half sa among training isip mga seminarista, ang among kuhaon nga kurso is BS major, Bachelor of Science major in philosophy. No ba no? Unya after pagkatapos sa mga church fathers, maoy ni puli during the medieval period, mga 15th century na, no? Ang nipuli mauna ang mga ecumenical council. Unya leadership shifted from individual theologians to organized bishops, while monastic and mystical traditions took root to preserve and guide the faith, no? Sa pa dito na nang wala pod na kana bitaw ni tumaw, no, nitunga na pod kini mga monasteryo ug mga mystical traditions, no. Ato pa dili gyud mosugot ang Ginoo nga mawala ang ang dili gyud mosugot si Kristo nga mawala ang iyahang mga ipangtudlo. Padayon gyud ang mga magtutudlo kabahin niini. Unya gikan ni Kristo paingon sa mga apostoles, paingon sa mga apostolic fathers, paingon sa mga church fathers, ni paingon dayon sa mga catechetical schools, dayon ni paingon during the medieval period, 15th century na, dito na ni tumaw kining daghan kayong mga gitawag na to councils, mga konseho, no? Manay organize mga kinibitang gi-organize ang mga obispo. Unya lambo na usab, no, ni tumaw na pod ni tunga, no, natukod usab kini mga monasteryo kung sila mo ay nanudlo na pod, no, ingon ni ana, no. So dili mawala ang Katoliko mahigala, padayon kita. Unya ang primero gyud nga konseho nga natukod niadtong 1120 mao ang Council of Lateran Council. Unya gi-convene kini by Pope Calixtus, no. Matud pa iyahang ang tumong niadto mao nga makahimo gyud sila mga pamalaod nga ang mo desisyon ra gyud kung kinsay mamahimo nga obispo mao gyud ang Santo Papa, no. Unya Second Lateran Council
si Pope Innocent na po the second mao'y nagkuan kining nagtukod aron po nga mapugnan ang daghan na kayo nga mga na nagkuan namulag ba sa simbahan Katoliko, no? Reinforced clerical during the time po sa Pope Innocent II gi-reinforced na po ang kining clerical celibacy, no? During the Council of Lateran Council niya Council of kining Lateran 3 si Pope Alexander III matud pa mauna po ni-propose, no, nga ang Santo Papa, no, i-elect 2/3 sa majority sa mga cardinals, no. Unya matud pa kini nga aduna gyoy in a conclave and then panghuman dito na dayon sa Fourth Lateran Council nga gi-convene usab ni Pope Innocent III nagkadayon na usab kini nga unsa man ang matag Katoliko mangumpisal gyud bisag kausa sa usa ka tuig. Okay? Unya humani adto, no, na desisyonan pod ang transubstantiation, no, mga pagtulon-an ni siya. And then nawala na tong Lateran Council, nipuli po dayon ang mga Council of Leon. Kaya usa ka na gitawag na to Pope Innocent IV nga maoy amatud pa ni awhag sa mga crusade, no, pawion ang mga kabtangan sa simbahan nga gipang embargo, no, sa mga walay mga pagtuo. Nya Second Council of Leon gikuan kini ni Pope Gregory XII nga kana nagyung kuan ang mga nadesisyonan pod sa mao nga konseho sa Leon, Second Council of Leon, LYON, nga kining papal conclave kana bitaw ang mga cardinales walay uli-uli hantod nga dili pagawson sa usa ka conclave hantod nga makapili na og bag-o nga kining kuan kining bago nga Santo Papa, no. Unya padayon ang mga pangalagad na nahitabo na po dayon ang Council of Vienne, no. Si Pope Clement V suppressing the military or religious order as the Knights of Templar, no. Doon naman goy military nga religious nga military kining gitawag og Knights of Templar na sila di na magsilbi. Wala ta magbato na desisyonan ka na sa Council of Vienne. Nya sa Council of Constance matud pa gi-resolve ng the Great Western Schism katubitang panahon nga adunay tutulo ka mga ni-claim nga mga kuan po sila, mga Santo Papa po sila, pero nadesisyonan pinaagi sa Council of Constance nga usara gyud ang Pope natong higayuna si Pope Martin V. Okay? Unya following the medieval period so dili lagi jud wala gid lagi ni hunong ang simbahan kay mo malagi na ang teaching sa simbahan gikan pa sa taong talahurong ng atong Ginoong Jesucristo di padayon gyud kini ug gani human sa medieval period mga 18th century na ni mauna po ni puli ang mga council, no, ang nitumaw dayon kuno tong counter reformation na, no, katubitang panahon na nila ni Martin Luther nila ni daghang kay mga Calvin, no, daghang kay ni sila na dito na dayon ang kining gitawag natong Council of Trent itukod na 1545 to 1563 na ang outcome ani solidified the Roman Catholicism of modern histories, no. Nya sa Council of Trent natukod na usa sa mga proposed nga kanang pagtulunan mao nga aduna na mga seminaryo nga pagakuanon kanang gitawag nato pagatukuron. Unya sa Council of Trent pod standard na ang liturgy. Siguro sa panahon nila murang lahi ra ang mga liturgy. Sa Council of Trent uniforme na yun, standard na, wala na ingon na maglahi-lahi pa ingon diana, no. Unya reaffirm core belief the seven sacraments and the authority of the church. Sa Council of Trent na reaffirm gyud ang ato nga pagtuo kabahin sa pito ka mga sakramento ug sa otoridad usab sa Santo Papa, no, ingana, no. So kini og daghan pa nga pagpailang gyud, no, nga ang simbahang Katoliko
gikan pa sa panahon ni Kristo kanunay yung nanudlo sa ganito tawagan na magisterium. No muna nga dili ta matingala kung ang simbahan manudlo gyud kabahon faith and morals. No doon na may ingon gud nga muni nga nang manudlo. Muna mo man papil sa simbahan, no? Kasi Kristo nanudlo ba ya? Namadlong ba ya? Unya kay ang simbahan man mao ang lawas mistiko ni Kristo dinhi sa kalibutan mo nga di gyud ta mahimulong, no? Kay kung wala pa ning teaching authority of the church, wala noon ta ning simbahan na, no? Kay dili man wala may mga gitawag nato og mga pamaagi nga diin mapadayon, no? Matubag ang mga pangutana niya ng mga panahon na, no? So muna mga may pagka-history po di siya, pero actually ako rang gi-explain ninyo ang teaching authority of the church starting gikan sa atong talaho, gikan sa atong Ginoong Hesukristo hangtod na kini sa nagkalain-lain nga mga punto sa mga pagsabot-sabot, no? Kining gitawag natong mga konseho hangtod nga niabot ang Council of Trent nga diin padayon ang pagpangalagad, pagpanudlo sa simbahan ug usa na niana mao ang pagkatukod sa mga seminaryo, ma-standardize na ang mga liturgy, kompleto na, o niya na reaffirm po ang atong belief kabahin sa pitong nga sakramento. Bueno, padayon gyapon ta ugma ha. Kung samantang adlaw ugma Huwebes, ako Miyerkules, ug mga adlaw Miyerkules, padayon gyapon kita nga mga lagad gyapon kita ug manudlo kabahin sa mga kasaysayan ug mga pagtulon sa simbahan. Ako nang gyapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Caba na milit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios ang kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.